sa imong kamatinud-ano sa tibok nga gabi. Pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tao walang buing o palmira, ingog sidro sa Libanon motubo siya. Sila gitanong niya sa balay sa Ginoo. Mula mo niya sa kahawanan sa atong Diyos. Ginoo, pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diya sa katigulangan. Makusganon ug malikon sila. Nagpadayag unsa katarong ang